Naunsa man ka te? Tempo te. Naunsa man na imong buhok? Wa ko kapariban. Ba't tablok kong balahibo? Mao na imong kwarto. Kadlok maning dapitan eh. Asa raman to kong mga kauban. Ba't man akong balahibo eh. Para man ngay something ang lugaran eh. Saan man ako nakita? Wala. Asa naman to? Kadlok pa ni lugaran eh. Salamat. Nanay balay. Hindi mo nga siguro kung magpagabi eh. Kaya murag ngit-ngit na. Murag delikado yun. Yo, tao. Ansay tayo. Te, kanang pwede ko mangyo, te. Kanang gabiin na manggod, pwede diri ko mahigda. Why problema? Dagang bakante. Te, salamat kayo, te, nga kanang apay bakante, tibutan niya ka. Kanang, kay ko, te ba, pwede mga tubig, te? Sige, magpo ako. Sige, te, salamat kay te, ha. Hero! Nanong pula man na, te? Muna yung tubig dire, pula. Sige, te, salamat. Te, naunsa man ka, te? Tempo, te. Naunsa man na imong buhok? Wa ko kapariban. Ba't tablok kong balahibo? Murag nga na po siguro siya diri sa palibot ba? Te, pwede mo sulod, te. Kay murag na siya diri, te ba? Sige, sulod. Muna yung kwarto. Te, ganong nilihok man to, te. Hangin ra na. Ay kadlaw. Sige, te. Salamat, te. Ay, nakapaway lagi ko da. Patay matulog sa ako. Unsa man to? Ayaw naman po ni.